Mideklarar og state of preparedness si Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan sa syudad nunot ning nagpadayong gubat sa Israel ug Estados Unidos batok sa Iran. Ang kompletong detalye ni ini atong sayran sa live report ni Luan May Rondina. May Ses isip pagpangandam sa epekto sa nagpadayong gubat karon sa Middle East, niluwat og public advisory ug memorandum si Mayor Cindy King Chan nga nag-awhag sa tanang mga upunganon nga mohimo og mga pamaagi aron makadaginot. Sa public advisory nga giluwatan ni Mayor Cindy King Chan kaganihang buntag, gidasig niini ang mga upunganon nga mohimo og mga yano apan mahinungdanong pamaagi sa pang-adlaw-adlaw nga panikay-sikay nga makadaginot. Sama na lang sa pagplano sa tanang mga lakaw aron makamenos sa gasto sa fuel, pag-conserve sa kuryente ug tubig, sa pag-support sa mga local produce ug paglikay sa panic buying, ug pagtuman sa solid waste management sama sa pag-segregate sa mga basura. Sa samang paagi, gimanduan usab sa mayor ang tanang mga department heads sa City Hall sa pagsagop sa mga pamaagi nga makadaginot, sama sa paglimit sa paggamit sa government vehicle sa mga essential trips lang ug likayan ang single passenger trips, pagpaong sa mga air conditioning units matag lunch break ug limitahan ang pag-overtime kung dili gayud kinahanglan. Apan sa pangutana, kung uyon ba siya sa sugyot nga himuong upat ka adlaw na lang una ang trabaho? Actually, baka save ang government, no? Pero makaingon po na ang mga tao, ang mga each household, bingon na, oy, mas ato na nung balay, mas mag-onay nung kong aircon kaysa ato ako sa office. Ano ba? So, it has pros and cons. We cannot also impose on that on our own. Gimanduan usab niini ang kadagkuan sa Lapu-Lapu City Public Market sa pag-monitor sa mga presyo sa mga palaliton. Di gina mapugnan na ang increase sa prices, but maybe we can tell the people asa ang barato, asa makapalit og ubos-ubos na presyo. But we have to wait also for the government, the national government to either freeze or to subsidize. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak ang Lapu-Lapu City Public Market karong adlaw, ilabi na sa rice and corn section ug nasuta namong aduna gayoy pagsaka sa presyo sa bugas. Pangitataw sa mga rice retailer nga ang maong pagsaka sa presyo nagsugod pa niadtong buwan sa Pebrero apan inanay lang. 65 to siya last time, ni 66, dahil ni 68. So ang yang increase 1 peso, 2 pesos. Inanay siya nga increase ba dili gyud diretsyo nga saka. Anam-anam siya usay 50 pesos per sack. Karon nga March nagdepende pa gyud sa supplier if mo increase ba sila. Wa mi ka ba kung pila ang increase or kanusa basta karon mahal-mahal na gyud siya as of now. Busa karon pa lang gisiguro na ni Chona Novo nga makapangita usab siya og paagi nga makaminos sa gastos apan makapadayon gihapon sa iyang pagpaninda og pinaturon. Yari jud ko dili mangumpra pod kay compare nimo dito sa amo sa merkado mas less man gyud diri pod. Just lang ang budget pod mao ka lang ko anon nga nang bantayan pod. Samtang may mga manindahay na usab sa merkado nga nakabatyag na sa pagmenos sa ilang mga customers. Ako na fail jud na namo sa among paninda karon ma'am. Kani mong paninda jud ma'am nga sinina jud na mo dili jud need sa mga tao. Nya lisod kay malina na mig duha ka buok say masiruhan pagani mi kay di ba ni need baya kan tao di ba ni importante jud sa mga tao, importante ang bugas. Apektado jud kayo. Sa pikas bahin ses nakadawat karon og email ang Peso Lapu-Lapu gikan sa usa ka nagpailang kabanay sa OFW dito sa Abu Dhabi ug nag-inquire kini sa mga angayan nilang buhaton kung ugaling mo request sila og repatriation. Ang Peso Lapu-Lapu gi-designate man sa DMW isip OFW Help Desk. Ses, daghang salamat Luan May Rondina.